Dili manggod. Nausa ka. Igagaw ta ba? Igagaw ta. Dili manggod. Ano mamugos man ka? O, doon kaya third cousin ka? Third cousin, dili lagi ta third cousin. Layo. Lagi na pwede, lagi dili na yun na pwede kay isang halang nga igagaw ta. Igagaw kita. Layo na yung kayo. Una-una unsay mong apelyido? Gukong. Akong apelyido kay Kuan, Pantuang ko. Oh. Gukong Pantuang ko. Kalayo na ana. Di lagi pwede, lagi kay Layo na kayo. Bisan pa kay isang halang nga naatay nag-apelyido nga nagkapareha. Di na pwede. O sino nagkapareha? Ulo kay sa tong side ana nga. Asa- Naguyab-uyab ta niya, igagaw ta dako, third cousin pagid ta. Bawal na siya, bawal na ikasal. Bawal na. Nang ano abot man kay kasal nga? Anong bawal man? Asa man ta nagkapareha ka apelyido? Oh. Layo ra kayo third cousin, ingon nila third cousin pero pwede naman ha. Di lagi na pwede third cousin, di lagi na pwede. Bisan pag unsa nakakondra basta kay sang halang nga igagaw, di na pwede. Hindi na siya Di kay. lagi na pwede lagi nang sa ka nga mamugos man ka. Kadagan na naglaid yang anong pugson man gyud nimo. Oh, mamugos man gyud ka nang igagaw man ta kabalo man ka ana. Layo na kayo ba? Layo na kayo. Una-una ha. Yang igaagaw ni mo Gokong, igaagaw ni mo ng mga Ijanon, sila Ronskin, igaagaw na ni mo. Kanang mga imbaan, igaagaw na ni mo, sila Jumari. Pansakala, igaagaw na ni mo. Iting, igaagaw. Pantuang ko, asa naman na, kalayo na ana. Layo na yung kaayo. Mo nang, kabalo, manggugok kung igaagaw. Ano mo kuan man ko nga igaagaw man. Layo na yung kaayo, layo na yung kaayo. Di lagi bisan pag unsa kalayo basta sang halang nga igagaw, igagaw gyud na. Asa gani? Ay, unayay kay igagaw man ta. Asa ganita naging igagaw? Asa kas Jumari, no? Murag naping tingali to ba? Pangitaon na ako, be. Yo! Yo! At idyo, ah. Yo! Yo! Oh, Yo! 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 Ron! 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 Asa man ito? Na may katawag sa kuwa? Ron! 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 Woo! Nala ko tuloy! Ron! Asa na to? Ron, Ron, ha? Ron! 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 Asa ka to, ha? Ron! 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 Atis Ron! Ron! Atis Ron! Doon nawag man to kaniya dire. Ron! Oh! Ron! Hoy! Yo! Oh! Tawag man ko ah. Kanina na ko tigpangitati mo ba? Asa man day ka? Argo na natin ko. Hanapin nga. Kanina ko sigtawag si mo ha. Pwede tuloy mo. Pag toyo ni mo ba? Isa man. Dodong ba? Yan say, kuha na to dito. Ay basta mo adto na tayo. Kanina ko sigpangita ni mo. Ta! Busy ka dili. Di man, naman akong tapping. Marag taping. Oh. Nangasid na ka. Mana? Oh. Tara! Tara! Kanina ko sigpangita ni mo ba? Ikaw mo tuban. Bandig ka daw ba? Ayun. Lagi pwede lagi kay igagaw, lagi sa igagaw ta, ba igagaw ta. Di mo kakasabot, uy. Layo na kayo ba? Ang igagaw ni mo, sila Ron, sila Jumari, dili na ako. Layo na kayo. Igagaw na kita. Isa man siya mang sabak-sabak magyud kay igagaw ta. Layo na yung kayo, dili na tayo Bisan igagaw. nagiglayo, basta ang sangalan nga igagaw, igagaw na. Lagi mo. Ano nag... Away mo? Juan, nagsubay mi sa igagaw daw ba? Agaw. Igagaw ba niya? Igagaw ba ni? Ipatol ko siya ha ba? Sa inyo daw. Ha? Naday ko yun na si mo. Kani kang sa Juan. Si Jimmy, si Jimmy. Di ba ko to pwede gulas Jimmy? Dito makuha yung gulas Jimmy. Ambot asap. Kita na gani sa kuha. Kita man siya sa kuha. At sinkahay naman lagi mo. Ay, Juan, di kasabot. Tingnan ako nga igagaw. May insa, di daw may igagaw. Igagaw man mi. Nga na dagdili gagaw. Good. Nagkuhan lang ba kay sa mga apelido man good. Igagaw daw mi ba? Asa mas Jimmy, eh? Ay, sig. Nag-video man dahil si Jimmy. Sige, sunod na lang to. Una na lang mas balay. Kung sa'yo naadid to eh. Una na lang mo. Nasa asli dito, naglutong tinapa o budong. Kaya mo sa ning istoryahon niya mong kuhan. Sige.
Jo lang ka, una na mo dito. Yaron, taro man na di mo. Lagi, una na dito. Masunod mo, dili. Sunod, Ramiron. Una na tayo kami. Ha? Wag. Ha? Dili lagi tayo gagaw. Agaw. Ah, Dili lagi gagaw. Saan ang gawin? Kasin, pwede mo kakasabot. Kasi layo na kayo ng tagkasin. Hindi sa, lagi sa nga lang igagaw. Igagaw na kita, igagaw ka ba nga mamugos na. Igagaw ta ba, igagaw ta. Lagi tayo gagaw. Igagaw na kita, igagaw Dili ta. ba? Ano yung ako? Iba, hayagin ko sa mga paminaw sa good. Gukong o pantahan ko, layo na kaayo. Lagi, layo na kaayo. Igagaw na kita, igagaw na kita. Ayaw mamugos, igagaw ta. Pagbigyi ko ba kay igagaw? Dili lagi tayo gagaw. Igagaw, igagaw ta ba. Dili tayo gagaw. Dili lagi. So, at sa mga kakataw mo, so, before may mag-shoutout to, pag-follow sa mga Facebook page, Dodong Lagan kayo, natin mga update yan, bisan unsa. And ako dahil Facebook Sa pang page, Gracia Hopatera. Yes. So, shoutout kang Ana Rose Haloren, Ibok, Ala, and sa tanan-tanan akong classmate niya sa DSCC sa tanang accounting. And sa muang maestro, si Sir Iji Alcacid, shout out na sir. Og shoutout kay Tonton Balogo. Og shoutout po dahil ko sa akong amigo diya sa Bansalano, Eljan Mark Lianza. Shoutout kang Moreno. Shoutout kang Tisio, Irits Bitisio from Yuklarin. Red Rock. okay daw, shoutout tayo kang Lucy Homer Aguilion, Josephine Loneza Aloyon, Perry Day, kay T. Olio Disicaso, Dima Corazon, Elmar Picoro, Lobby Pai, Elias Alejado Solano, kay Mary Jane Lee, kay Mayong Colcano. Ayaw mo kalimot sa pag-follow sa mga Facebook page o pag-subscribe sa mga YouTube channel. Sa gusto magpa-shoutout, comment lang man nga video. O kana lang daghang Salamat.